Kalimti ayaw ang imong yutang natawhan. Adto ta sa lugar diin daghan ta og handumanan, nakigdula og nakiguban sa atong kabaton-unan, uban ang mga silingan, kaigsuunan og ginikanan, ang lugar nga gitawag nato og yutang natawhan. Sa bata patadaghan ta og kadula nga mga barkada, didto sa eskwelahan og sa balay bisan unsang orasa, daw ang kalipay sa kalibutan parang way katapusan, kadugayan na wala, kinangita naman og panginabuhian. Naanam og kagamay ang atong higalang kaubanan, kay gipadpad man sa tagsa-tagsang panginahanglan, nasulat naman kini sa atong mga kapalaran ug paningkamot samtang niapata dinhi sa kalibutan. Karon hinay-hinay na musawp ang nabiling mga adlaw, human nato nasuroy ang kalibutan sa pagluling hayaw, gani ang uban ni panaw na ug nagbilin pa og kamingaw, mas maayo unta nga sila nahimamat sa di pa sila mulakaw. Matamis gyud handumon ang una natong tambayan nga nakighinabi sa imong kanhing mga suod kahigalaan. Inyong hisgutan ang panahon sa inyong kabatan-unan, busa kalimti ayaw pagbisita sa imong yutang natawhan. You too.